Sim-sim tayo, baka makita na tayo ni Anjo ni Dimse, sumabit agad ay. Alay safety arak ta. Rapas tingiwa lagi dyan. Dahil pa kanyo. Sapay mo tagpulo Pulo ka nabintong tawataw. Nagtakang sigmat to. Bintong, bilisan ka. Bilisan nyo kang bayag. Nakita daw tayo sumabit. Dando man eh, kurang pa yata Baka makalubos. Oy! Bintong, kita-kitam ta. Siyang tinggal. Parta ka magtilo Tao makakita ka nyata. Basta mo matiluan ta ng tuloy. Kita may makinggan niya. Kayo, awan sunan eh. Parta ka. Pagpahit kag tiliwan. Parta ka Ura ka akin nagatapda. Dama katilo ka nyata to eh. Tari. Ka di ka naririta kitaon. Bakang na rin eh. Bilisam, baka makita na tayo makinggan niya. Munakan. Bilisam ka, matingil tang. Tulog ka pa eh. Bakang. Dito magnanin, ta shortcut. Sige. Bakang. Ka Bayag ka. Sige, munakan. Tawatom. Sini. Takap Ito. Ganam. Bakang. Siya may gum. Diyan bata to yung bintaw. Oh, nagdak pa niya. Nagluk mo. Titan. Sini. Gakay. Ini nga pulutan. Ilako taa. Manukilo. Nagina ti per kilo ti bibay. Manukilo nga tatoy. Nadaduwa to yan ay. San lang. Okay. Nga nga tanong apantay kang basa to yung bintaw. Pagkampasan tangay. Kinagadot ta. Tan. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ati motor mount. May tayo. Atrate kang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabalin pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may salang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo niya tilugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mo tayo. Kampasan tangay. Kinagadot ta. Tan. Pananyaw? Pau, nagimas nga pulutan natin. Bibi eh. Lumigpay. Madigbalin nga pulutan nato. Ilako may ato. Sakti manggatangain. Ta pulutanin tayo. Ilako mo. Tapos dito mo dadayo. Nakamanan to tayo. Manungor pinangalam tao. 150 mabalinain. Apunay ka mo ta 115. Naglakamot tayo. Nagriga mga tiningting nga lataw. Kaya maramanan yung tumo lang. Di ka pwede jay. Idwa gasot mamutan Tasag sa nga gasot kami ni Bintong. Unman no. Okay. Sige. Sige mang parte Hoy! Akong problema dyan, mang party lagayam. Hintay nga rin di balahin. Ayos. Ang kapera tamon. Kapag may sadyay, subyanan tanton. Win subyanan ta dyan. Sim-sim tayo. Baka makita na tayo ni Anjo ni Dimse, sumabit agad ay. Alay safety arak ta. Rapas tingiwa lagi dyan. Dahil pa kanyo. Sapay mo tagpulo ka Nakabintong tawataw. Nagtakang sigmat to. Bintong,
Bilisan nyo kang bayag. Nakita dito ito, sumabot. Dando man eh, kurang pa yata nga Baka makalubos. Hoy! Nyata? Uh-oh. Anata ko nak! Elepante. May kita mo ng orang nga patong. Kapaya naman ka ako imitan. Udot! Naglalala. Sa balat to yan. Naglalala naman ng di pato nga dyan. Kamu ah, ginatang ko lang majay. Awan tiwala tanga duwa. Mga lang. Naspak mo rin. Arat mo natin pakialam meron. Kuko na ako eh. Nagala niyo manatan? Tara ka ni Bintong. Tiningil may tayo lako may. Di ba tarakon mo ata? Gusto sa mamun ko naman natan madlaw ka mo tin. Uy, tarakon ka. Nagpindabasol kayo pa ilaan. Halata kayo masyadaw. Madi yung mga tarakan nata eh. Kabisado kayo. Kamu gayam. Pakialamero ka nga talaga. Uri din na. Pakialamero ka. Si kanto mga isublen. Hoy! Pakisubla na mo tatay! Makamukan to na kisti sa bada nga tattao. Ina minsan, irek. Tatamot ng bibeng. Awan ti patusin na giti tattawa dyan. Awan siguro makandan. Nay, apa yung damit kanya mata ng Dries? Tsaka pa pananda kidayan. Tinawaran sa amit tin. Nunanak mitin. Tinawaran nga ibagbagam. Isublik ka daw. Kudya mo pagsubla na kataw. Diyan ka mo din ang nagtakawan da. Sakta-sakta ta karton mo. Siya ang isublain. Nyatamok dita. Isublain. Sikatin ang kadwa kanya da. Kisti sa badan. Pang subsubla ng ordato yan. Sa bagay, na yung masato eh. Patutim. Buumig pa yung rod na eh. Uy, naamo ah.